Ani, ano siya kawatan sa mo, ha? Ibong nami ka ng mga iro na mo. Siya malikbog iro na mo, dre. Pero karon duha likbog na bilin. Tama ni kawatan na yun, eh. Natuwa siya kita ba? Pero sabi si Stevie, nagbutang ko si Stevie para masakpan ng kawatan na gano'n. Dagway lang nga niya, mga watay ko iro. Kanila kong tawanan lagi. Piti, gini na to, sa wala mi. Pero nag-sit up na mo sa daan, kaya amo na nagsabot, kamerahan na mo, kaya para masakpan gina mong kawat zero, mahalon din yung iro na mo. Nay, dag kayo. Mana, makita kayo mo na mga kagsunan. Ay mo kupiyan sana. Awa na, awa. Murag wao, nay, utun-tutok. Utun-tutok, ngawat. Na, mo gini siya. Okay na kayo may nagkuha na niya para masakpan nila mo. Karon amo na niya tangang TV. Nay, nay. Uy. La. Ila sa bike pa tirada. Iro dig bike tirada ni. Kani nay. Tawa. Taro ka ba? Nay, gida sa asang iro gida. Nay. Iro gilagi tirada lagi inatay lagi nay. Kay buhato na nay. Awa. Nay. Udah sa kiro. Natuwa siya wala na namang surveillance pero wala amo na ni surveillance. Hindi masilpi. Ngahurog na mga butang ko eh. Nawa. Natuwa siya wala yung nakatang niya. Atang na niya diya trap na ning karahong dako. Natuwa siya kung. Giat nga na sa kong kakauban eh. Murap ko sige polio ang ginateng dako. Napaksak ka. Kari kawatan. Hindi mo bang giapilan ka o bisikleta? Ay! Kapul! Dali! Nasagam ka ron. Utsama ka? Kanang epileptic ka, dili? Laro ko no? Ang imo na? Basig, epileptic ka, dili? Epileptic ka, dili? Epileptic ka, dili? Ha? Osap! No. Ay, epileptic ka, dili? BTB, Cebu, break it down.